Mga anak sa Dios. Usa ka makapasubo nga balita ang midangat may tungod sa usa ka Pinay nga namatay tungod sa missile strikes dito sa Israel. Si Mary Ann de Vera. Nagtrabaho siya dito isip overseas worker aron matabangan ang iyang pamilya sa Pilipinas. Apan sa kalit nga pag-atake, naapektuhan ang lugar nga iyang gipuyan ug wala siya makalingkawas sa kusog nga pagbuto. Ang iyang pamilya sa Pilipinas intawon naghilak sa kasubo samtang naghulat sa opisyal nga balita og repatriation. Usa siya ka ordinaryo nga inahan ug anak nga nagdamgo lang og maayong kaugmaon para sa iyang mga minahal. Apan ang kagubot sa gubat nagbungkag intawon sa iyang mga plano. Ang iyang kamatayon nagpahinumdom nato nga ang mga inosenteng tawo kasagaran ang unang biktima sa gahom o panagbangi sa mga nasod. Dili siya sundalo, dili siya politiko, apan naapil siya sa resulta sa kapintas sa ubang tao. Ang iyang istorya, usa ka pahimangno nga ang kalibutan, puno gihapon sa gitawag nato nga inhustisya. O sa taliwala sa kasubo, gani makapangutana kita. Unsao nato pag-atubang ang usa ka kalibutan nga usahay murag walay hustisya. Sa ebanghelyo karon, gihisgutan ni Jesus ang sambingay sa mga mag-uuma nga gitugyanan sa parasan apan misupak ug mipatay sa mga sinugo ug sa anak sa tag-iya. Kini nga sugilano nagpakita sa kasaysayan sa Israel ug sa pagdumili sa mga propeta. Apan labaw pa niini, nagpakita kini sa padayon nga pagsalikway sa hustisya ug sa kamatuoran. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang Dios nagtugyan kanato og parasan apan kita usahay dili matinud-anon nga mag-uuma. Ang parasan simbolo sa grasya, simbolo sa oportunidad ug simbolo sa kinabuhi nga gihatag sa Dios. Ang tag-iya mao ang Dios nga misalig sa iyang katawhan. Ang mga mag-uuma mao kita nga gitugyanan sa responsibilidad, sa pag-atiman sa mga gasa sa Ginoo. Apan sa sugilanon sa dihang nangayo ang tag-iya sa bunga. Gisakit o gipatay ang mga sinugo. Kini nagpasabot sa pagdumili sa tawag sa paghinulsol og hustisya. Ang anak nga gipatay nagpasabot kang Kristo. Ang kalibutan usahay mupili sa gahom imbis nga magpasakop sa Dios. Sama sa mga panghitabo sa gubat, ang kahakog ug ambisyon mao'y magdala og kamatayon sa mga inosente. Kung atong susihon ang atong kaugalingon, makapangutana sad ta, gitagaan ba nato og hustisya ang mga gasa sa Ginoo o atong giangkod nga murag atua ra gyud ang tanan? Ang pagdawat sa grasya sa Dios nagkinahanglan og pag-ila nga kita mga katiwala lamang, kita mga piniyalan lang taon sa Ginoo. Ang sambingay nagpasidaan nga ang gingharian ihatag sa uban nga maghatag og bunga. Ang ebanghelyo nag-ingon, the kingdom of God will be taken away from you and given to a people that will produce its fruit. Matthew 21:43. Ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo ug ihatag sa katawhan nga maghatag sa iyang bunga. Ang bunga mao ang hustisya, kalinaw, gugma. Kung dili kita magbunga niini, pakyas ta sa atong misyon. Ang kasakit sa kalibutan, usa ka pahimangno nga kinahanglan magbunga kita og kalinaw imbis nga kagubot. Ang Dios nagpaabot og bunga sa atong kinabuhi. Ang Dios nagtugyan kanato og parasan apan kita usahay dili matinud-anon nga mag-uuma. Ikaduhang punto, ang pagdumili kang Kristo, pagdumili pod sa kaluwasan. Sa ebanghelyo giingon, the stone that the builders rejected has become the cornerstone.
Matthew 21:42. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod nahimong pundasyon nga bato. Si Kristo mo ang bato nga gisalikway apan nahimong pundasyon sa kaluwasan. Ang kalibutan mahimong musalikway sa iyang dalan, musalikway sa iyang pamaagi sa kalinaw ug pagpasaylo, apan siya gihapon ang pundasyon sa matuod nga kalinaw. Kung ang pundasyon sayop, ang balay magunob. Ang pag-ila kang Kristo isip pundasyon, nagpasabot sa pagdawat sa iyang estilo sa pagdumala. Kung si Kristo dili nimo dawaton, wala nimo po dawata ang iyahang kaluwasan. Ang iyang dalan mo ang paghatag sa kaugalingon. Kung ang kalibutan, ikaw, dili mo sunod niini, dili unta daghang inosente pod ang mamatay sa gubat. Apan kung atong isalikway ang iyang panudlo, magpadayon ang kapintas ug kagubot. Dili lamang sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya, kundi usab sa komunidad. Ug sa praktikal nga pagtan-aw ang pagdawat kang Kristo isip pundasyon, nagawhag ka nato sa pagbarog alang sa hustisya ug kalinaw. Dili kita mahimong passive o kanang dili mo tagad sa kasakit sa uban. Ang pag-ampo alang sa kalinaw kinahanglan sa bayan ug aksyon sa pagpalambo, sa pagpanag-uyon ug maayong kabubuton. Ang atong mga pamilya, ang atong mga komunidad ug nasod mahimong parasan nga magbunga og kalinaw kun si Kristo ang sentro niini. Ang pagdumili kang Kristo, pagdumili pod sa kaluwasan. Story time. Dito sa Pakistan, usa ka makapadasig nga balita ang mituwaw nga ang gobyerno mihukom sa paghatag og assistance sa mga vulnerable families panahon sa Ramadan. Ug apil sa mga hatagan ang mga Kristiyanos nga nagsaulog sa Kwaresma. Imagine, no? Bisan lahi og relihiyon, giila ang panginahanglan sa tanan. Ang maong lakang nagpakita nga posible ang panaghiusa bisan sa managlahi nga paagi sa pagsimba o mga doktrina. Sa panahon sa pagpuasa sa mga Muslim o sa panahon sa penitensya sa mga Kristiyano, nag-abot ang duha ka komunidad sa usa ka punto sa pagtinabangay. Ang ayuda wala magtan-aw og relihiyon kundi nagtan-aw sa panginahanglan sa tao. Kini usa ka dako nga ehemplo nga ang kalinaw dili jud imposible. Sa dihang ang gobyerno o komunidad magtinabangay, ang bunga maugad jud ang paglaom. Ang kalibutan nga puno sa tensyon, mahimo dayang mapuno usab sa kaluoy. Ang maong panghitabo naghatag og leksyon mahitungod sa pagrespetuay o pagtinabangay. Kini nga istorya naghatag nato og paglaom nga ang bato nga gisalikway mahimo di ay nga pundasyon sa panaghiusa. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo nagawhag kanato sa paghatag og bunga nga angay sa gingharian sa Dios. Hinumdumi nga kita mga katiwala lamang, mga piniyalan lamang sa grasya sa Ginoo. Mga piniyalan ra gyud ta. Magbunga unta kita og hustisya og kaluoy aron ang gingharian sa Dios makita dinhi sa yuta. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SBD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.